Bagyong Jenny nagpabilin sa typhoon category samtang nag-anam-anam na kining miggawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nasigpatan sa northeast sa Itbayat, Batanes. Gipaubos paghihapon sa tropical cyclone wind signal ang mga dapit sa extreme northern Luzon. Samtang padayon ang maayong dagan sa panahon dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Sa pagkakaron, wala pay laing daotang panahon nga posibleng maumol nga bagyo. Apan base sa climatological prediction sa Pag-asa, aduna pay 2 ngadto sa 3 ka mga bagyo ang mamahimong makasud sa Philippine Area of Responsibility ning buwan sa Oktubre. Sa 5 ka senaryo nga makita sa Pag-asa, 2 niini nagpakita nga human makasud ang bagyo sa PAR, muri curve ra kini pagawas sa nasud. Apan 2 ka senaryo usab ang nagpakita nga posibleng maglandfall kini sa Luzon area. Samtang ang ika-5 senaryo mo ang posibleng muagi ang bagyo dinhi sa Kabisayan. Yes, bantayanan, but majority kining 1 to 4 na forecast track is mostly ang duha akong gisulti more curve and duha is diri sa Luzon area.